Manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Belle. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Tears in Heaven. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Southern Leyte. Nga tumatatampo nagdasingan nga Belle. I love you, Belle. Junjun, Muna'y tinuod. Nakagusto ko nimo. May paglaom ka ko. nganong mulimod man ko nga, ganahan man sa kunimo, Junjun. Kung mo na, imo na kong gisugot, Belle. O, Jun, uyab na ta. Salamat, Belle. Salamat nga wadi ko nimo paanto sa dugay. Salamat yung kayo. Bel, magsige man lagi nagpamisita si Junjun nimo. Unsa man uyab na mo? O, ma. Oh, mao ba di ay? Wa mo'y supak, ma? Nga nagkauyab mi ni Junjun? Ay, wa man ko'y pagsupak. Kay buutan man ang tawhana. Salamat, ma. May noon kay buto din ako ang imong ginikanan, Belle. Buotan gyud tingali ka silang tan-aw. Kay butan gid bitaw ko. We. Nga naman ni kamo to nga butan ko. Aw, totoo na lang aron way samok. Kalami ba yung smile sa pinangga, oy. Pagkaksa ko ni mo, be. Ay, I love you, day. I love you too, Dong. Day, kining taon-taon na magita nga nagkauyab. Magtipon na lang ta. Oh. Dili di ka magpakasal na ko? Magpakasal, oy. Pero wa pa magutay tinigom. Mao nga, magtipon na lang una ta. Unya lang ko ta magpakasal. Kana kung okay ra nimo. Hinoon. Dili naman sa ta mga bata. Sakto naman tas edad. Mao gyud. Unya unsa man, musugot ka nga magtipon lang ta. Sige. Unya, Dong, asa man ta mo puyo? May problema, oy. Ano mo puyo sa bahay? Total, dako ning atong bahay yun, John. May kwarto nga bakante diha. Maog yun. Kanindot naman lang nga may kauban mis papa ni mo din eh. Maog yun. Nakadungo ka day? Musugot ra sila sa mamagpapa nga anita puyo. Salamat ninyo, tita, tito. Uy, ganang kong taong nagtitaw-tito man ka. Papa ug mama na, oy. Kay umabot na biya ka na mong umagad. Salamat ninyo, ma, pa. Bella. Jun, hinahinaya ko. Dugay na kay kong nangandoy nga magkaangko nimo. Ikaw, ha? Mao din gusto kay kang magtipon ta kay mao din ni imong giapas, no? Dili, uy. Love talang yung kay ka. Pero, package na sad ni. Uy, kagilo ka na, Jun, uy. Wa naman ko reklaha. Maniguro ko, be. Magpalit ko ang pregnancy test. Ha? Mabdus ka? O, John. Og, nagpalit ko ang pregnancy test.
Positive. Wow, mainon day. Kay mahimo ra day ko ining papa. Maklaro na ginang imong tiyan day. Pila na lang kabuwan ang atong paaboton mga anak ka. Maogi dong. Namo ko'y plano day. Unsa man na dong? Kuan, mo larga ko sa Manila. Imo kong biyaan din eh? Dili sa ingon nga biyaan. Mubalik ko sa kong gitrabahoan sa Manila. Nindot mo ko dito kay dako kay ko ang sweldo dito. Una-una ha, inig panganak ni mo pohon, mo gasto biyata. Unya, nagplano pagyutang nga magpakasal. Sugot na lang gun nga mubalik ko sa kong gitrabahoan dito sa Manila. Ha? Sige na lang, uy. Ayaw ba pagbinuang dito, ha? Di ka na may tabo day. Kay lahab tayo kay ka. O niya, kano sa makamular ka? Pila pa lang kani kaadlaw nga nilar ka si Junjun sa Manila. Gimingaw naman kaayo ko niya. Maayo ang nagtili lang magbinuang si Junjun ako. Aray, sakit naman ang akong tiyan. Bel, naunsa ka? Sakit naman ang akong tiyan, ma. Uy, pasig mga naknak ka. Mao na ra barong buwan na ang imong paabot. Dong! Dong, tabang dire! Ato ning na doon sa ospital si Bel! Lalaki nga itong anak. O, Dong. Oh, may hinunay. Kano sa pamangka mo uli, Dong? Magpaibaw na ko ni mo day. Kay di ba ako basta-basta nga makabiya din sa kong trabaho. Magpadara ko ni mo kwarta. Sige, Dong. Sige, amping diha ha. Amping isa nga itong anak. O, Dong. O, ikaw sad, pag-amping diha. Nga naman ka, baby, ha? Taon sa man taon ka, nga sige magkagilak. Uy, kainit sa kumaya ka. Ginoo ko, nisulira pang mata sa kong anak. Ma! Pa! Tabang mo! Bel, naunsa ka? Ma! Nisulira pang mata ni Dodong Ma. O ginit kaayo siya. Oh, ginoo ko. Dali, ato siyang dadon sa ospital. Resitahan talang mo tambal aron kamo na mo painom sa bata. Sige, Dok. Kumusta naman ang bata, Bel? Ako na napainom og tambal, ma. Basin og mawara tingali ning iyang hilanat, ma. Ginoo ko. Gisog ka sa bata ang iyang tambal nga giinom, ma. Uy, kinuo ko in town, uy. Oh, hala, ma. Nisulirap na sa lugbalik ang mata ni Dudong, ma. Dili ni mahimo. Manawag na tag mananambal ini. No, nakatuog na ang bata nga kung natambalan o wala mo sulirap ang iyang mga mata. Salamat, Inko. Ha? Nibalik na sad ang hilanat sa bata? Mawa raman og kadiyot, ma. Unya, mubalik na sad. Maayo tingali nga may ngita taglaing Dr. Bel. Aron maklaro ni kung nganong magbalik-balik ang hilanat sa bata. Sige, ma.
Sige hilagtrapo ang bata ining gibasa nga labakara, ma'am. Aron mawa ang kainit sa iyang lawas. Oh, ma'am. Og, monitor na sa pirmi ang iyang temperature. Oh, ma'am. Kanina naman ko nagsigig trapo ining nabakara. Pero wa magkimawa ang kainit ni Tutong. Ginuuin taon. Luwasag akong anak. Ay, Ginoo. Nisulira pa sa nagmata ni Tutong. Dok! Dok, tabang mo! Nisulira pa ang mata sa akong anak, Dok! Dok, o sa may nahitabo sa akong anak, nga nawa naman ni siya maglihok. I'm sorry, Mrs. Di na gid kaya sa bata. Patay na siya. Ginoo ko! Anak! Dong! Ano na itabok manini mo, Dong? Anong gibiyahan man minimo? Dodo! Halos dili mi makadawat ti Junjun ato hitabua. Nga namatay ang among anak. Ug among nasayran, nga meningitis di ay ang sakit sa among anak. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagay ni Belle nga taga Southern Lady uban sa awit ngayong gipangayo. Awit nga nagkuluhan, Tears in Heaven. Ang mong kaagay gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dekang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan, ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Myla, 21 years old, usa ka single mom, niya magpuyo sa Cortez, Bohol. Punto legal kining akong soliran, kabahin kini sa yuta sa akong papa sa Ulitaw pa siya. Nabaligya manggod ko no ni niya sa iyang uyab sa una, pero wa naman gud ang akong mama o papa ron. Patay naman sila. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ginoo ko ni mo, Myla. Way amahan ng imong anak. May nalang sabning wa, tiya, uy. Kaysa naaon niya makonsumisyon lang ko sa iyang kay mapay. Naman siya laing uyab ko. Nasaktan man ako. Mong nakibuhag na lang ko. Ginoo ko. Nanya ang sao man ng imong anak. Manarbaho na lang ko, tiya, para sa akong anak. Ay, pastila ni mo, day. Mapay ilong tuapos na mo. Kay patay ng imong mama o papa sa imong igsuon nga si Jason. Unya mo pa hinuon ni nahitabo ni mo. Manarbaho ko, tiya, para sa akong manghudog anak. Myla. Giingnan tabitaw kagaw nga ayaw atong Francis.
Kita ka kita uyab. Wadyo ka patuo. Mamangkot ko kita pa tugaw nga may uyab siya. Maong ako mo tuo. Karon naman ako masakpi nga may anak nami. Tasalbahis sa tuntuhan na eh. Bakit ano ito nagbalik ko? Ay nalanggod ko. Ako masakning sa. Wa mo patuon ninyo nga ako mga barkada. Bahala makarmara tong amang dako. Ya, manarbaho ka? Bago pa man kang nanganak. Gikinhanglan gaw kay. Wa na ba'y amahan ng akong anak. Sus, kaya palubngas kumo itong tahanan eh. Nasayop kit ko. Maong atubangon ko ang akong sayop kao. Manarbaho ko aron ikabuhi ko sa akong anak. Ug mapahuman akong eskwela nga akong manghod. Nga, ang imong anak. Nisugod ramas tiya nga ibilin ako niya ang bata. Sus, lisura ng kayong tanga gaw eh. Tuson lang. Ako maning tinuyuan. Ayaw! Oh. Ayaw! Uy, May nga magkatahuran din sa inyo gaw. Ayaw! Unsay ato? Ikaw ba si Myla? O may manghod ka nga gingalan og Jason? Ug ang pangalan sa iyong amahan kay si Romualdo? Oo. Nga nung di unta, sir, ma'am. Uyab ko sa inyong amahan kaniadto. Oh. Apan sila man sa imong mama ang nagkadayon. Mayuta ng inyong papa sa tagbilaran sa ulitaw pa siya. Ug iyang gibaligya nako. Ni ako sa pagpakigsabot nga may papirmahan unya ko ninyo. Ha? Kuhaon nako ang full name ninyo sa imong manghod kay may ipabuhat manggug kong papeles nga akong panotaryuhan sa abogado. Unsa? Sa gamay pa ko, nahinumdum ko nga dito pa mi puyo ining yuta ni Papa sa tagbilaran. Mga grade 1 pamantingali ko adto. Apan diyang gamito na sa nakapalit ang yuta ni Papa. Diin iyarasab nga uyab ka ni adto. Namalhin mi og puyo diri sa yuta sa akong mama sa Cortez, Bohol. Apan wa gid ko'y kalibutan sa dugang detalye ni yuta Kay bata pa man ko adto. Karon lang ko nahibaw nga may gusto mo paperma na mo og dokumento bahin sa yuta sa mo Papa. Unya, Pilay iyang palit? 50K ko na sa unang panahon tiya. 50,000 lang? Og pila ganito'y gidakon? 400 square meters ko no tiya. Uy, barato ra. Ilabay na karon nga mahal na ang yuta sa syudad. Maugit tiya. O, mabalik ra ba ko to sila? Ayaw mo patakag pirma ni Jason ha, Myla. Ha? Nga naman tiya. Kay basig unsa ng dokumento ha. Di mo magpataka og pirma ha. Kay may duda ko anang pagkapalita da. Nga, unsa man tiya? Basin wa sila'y dokumento pagkapalit, anak. Ha? Ano magkinahanglan pagod og pirma ninyo mga anak god? Ha? Naulitaw pa man si Papa ninyo adto. Ambot lang. Basta. Kon mamalik tong mga tawhana, ayaw gyud pong pirmang Jason bisag unsa pa ilang papirmahan ninyo. Tiya. Unsa te? Kung may moanihon niya dinis ato ba, nga magpaila nga kaning uyab ni Papa, nga siya kuno'y nakapalit sa yuta ni Papa sa ulitaw pa siya. Dong, ayaw bi yung pirma bisan unsi papirmahan, ha? Huwag ko kibangan ay. 17 pa ba ako? Mauman gani, nga ayaw yung pirma. Oh, buti. Hala, namalikit sila. Anong dili man mo pirma? Kuan man gud, ma'am. Uwa man gud may mahibaw bahin anang yuta, Unya, giingnan man mis akong iyaan nga dili may magpataka og pirma. Wara man good ni good. Kanang pang-requirements lang namo nga kinahanglang ipasa namo kay magpa-subdivide man gud Miss Yuta. Kay gibaligyaan man sab nako ini ang akong igsuon. Unya magtukod man siya og apartment. Mao nga ipag-subdivide namo og among patituluhan ang tagsa namo kabahin. Pero, ma'am, wa naman gud siguro may labot ang yuta, kay
Nabaligya naman ka ng papa ninyo sa una. Waman may kalibutan bahin anang yuta, uy. Unya nga nung papirmahon pa man minimo. Kay mga anak man mo sa inyong amahan. Unsa? Naglibukit ko kunyanong maapil pa man migpirma sa yuta sa mong papa, sa ulit tao pa siya nga iyang nabaligya siyang uyab. Dugay naman gani silang nagpuyo ani. Sukad sa grade 1 pa ko, kay ilang man ming gipapahawa sa maong yuta, kay nagtukod silag ilang bay. Wasap ko makasabot siyang sulti nga magpatitulo sila. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang yuta sa kong papa sa Tagbilaran City may gidakon nga 400 square meters og napalit lang sa iyang uyab og 50K dihang ulitaw pa si papa. Makatarunganan bagod ang presyo? Ikaduhang pangutana, patay na si papa og mama namo og nagpakita ron og balik ang uyab sa kong papa sa una nga mo'y nakapalit sa iyang yuta. Kay may papirmahan kuno siyang dokumento namo kay magpa-subdivide sila sa yuta kay iyang gibaligyaan sa iyang igsuon og magpatitulo sila. May kalabutan pa bagod mi ani nga ulitaw pa man si papa pagpalit niya sa yuta og wa pa man mi mataw. Ikatulong pangutana, ang ingon sa kaning uyab sa kong papa, magpatitulo sila kay magtukod og apartment ang iyang igsuon nga iya sang gibaligyaan og parte sa maong yuta. Unsa kade iyang pagpalit ani yuta? Wa ka sila gibuhat nga kasabutan o deed of sale ni papa? Ikaw pa to katapusan. Mubalik ko no sila dana ang dokumento nga ilang papirmahan namo. Maoy tambag sa among iyaan nga dili lang mi mo pirma kay basig mabawi pa kuno namo ang yuta. Posible ba? O kung pugson mig papirma, magpabayad ba mi? Pila man sab? Okay ra ba ng 10K? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mayla. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema kay abogado ko punto legal ug mga emotional mga pangutanag mga suliran ang mga heartbroken ang mga nagmaoy ang mga gisin zone ang mga gi-block agay kasakit anang i-block oy ang mga hawa na tagda, ang gigaslight, unsa pa ni dinhi so ni mga terms ana tanang gi-cancel culture na biya kay takarong mga panahunas kampaitag yod, no? Ug uban pang mga suliran din ha. Andami ni Dr. Rene Obra nga mutubag, mutabang ninyo. So ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, hinaot unta nga always mong makakutlo og pagtulunan, inspiration, dili lang lingaw-lingaw kay malingaw mus mga dramang atong mga mapaminaw ha. Yam Yodge, hello. Thank you for liking and following. Kisa pa ning ato ang mga nang greet ba ako ning tan-awon. Di man ko kaila si mga si JJ Lahenio. Hello, sir. Salamat sa inyong pagpaminaw. Delay Remedios Galios o kang Ma'am Jennifer, like I said, Jennifer, palihog lagpadala sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page, no? Sa inyong mga pangutana. Then, unsa pa ni? Kang Norman San Jorge, hello. Also to, kisa pa ni ato ang mga Ella Tagoan. Hello from San Isidro, Pamplona. Thank you. Yung kagwapa ko. Hehehe. Elma Dulay. Rosilay, hello also. Also to, kisa pa ni? Kang Ma'am Lorena Torres. Paki-shout out diri sa Candayong, Tapal, Guadalupe, Car, Cebu. Hello, ma'am. O sa tanang mga taga Car, Cebu. From Media Ones, Toledo City. Hello ninyo. From
Jomari Wen de Guignon. Jomari Wen de Guignon and mga naa sa Media Once, Toledo City. Hello. And a big shout out and sending to you all my love. Salamat kaayo. And also to Ate Tess. Taga-asa man ni siya man ni gisulti. But Ate Tess ang iyang name sa Facebook. Thank you kaayo sa iyang padayon nga pagpaminaw. And to all our likers and followers sa ato ang Facebook account. Elaine Tantengco Batan. Thank you kaayo. Myla, ang pangan sa tuang letter sender from Cortez, Bohol, single mom ni siya. Naayuta ang iyahang papa nga sa katong ulitaw pa siya. Unya, kay gibaligya ko ni sa uyab sa iyang papa sa una. Wa naman po diyang mamagpaparon, patay naman sila. So, mo ni ang iyahang mga, I think, nagka-problema kay, naa sila yung mga certain problema, no? Una niyang pangutana. Ang yuta sa akong papa sa Tagbilaran City, may gidakon nga Tagbilaran City, ha? Shoot City proper. 400 square meters. Ug napalit lang sa iyahang uyab na 50,000 dihang ulitaw pa si Papa. Makaturunganon bagod ang presyo. Okay, Taysa. Kumiyang ka grade 21 years old ka. Di sa jud ko kaingon, no? Kay wa man takibaw kung pilay zonal value o market value anang yuta. Pero kung imo kong pangutanon, medyo basin ubos. Pero akong pangutana, nagkasinabot ba sila? Kay guys, kaning kontrata, just like a deed of sale, no? It's a contract. Meeting of minds, manggod ni sa duha ka tao. Kanang magkasinabot mo ba? Meaning to say, wa kagiilad, wa kagipugos, wa kagitiunan, kusa kang nakasabot kung unsay imuhang gipirmahan, nakasabot ka nga, giubos gyud nimo baligya, og nidawat lang gyud ka sa kantidad, mas kibaw ka nga mas mahal ni, unya okay ra nimo, wa ka na alkansi, kasabot ka sa consequences, di gyud ko moingon illegal na siya. Basta there are no other indications nga vitiated ang consent. Gani lang, usahay, kung ubusan na gyud na, kay remember, kung mupalit tag yuta ug mobaligya baron tag yuta di man na mabalhin kundi ta mo bayad og buhis. Ang BIR magtan-aw pod no kung hatag ba ni or donation ba ni mo bitaw na, so dili gyud mo matter no. So kung kag makatarunganon ba ang ako yung basihan ana the law on contracts. Dili mahimo siyang dili makatarunganon kung ang pagbaligya ana paagi sa fraud, pagpangilad, pagpamintaha maliciously, no? Or giilad ba ron ng imuhang papa kana. Mayon ko dili dili makatarunganon. Kaduhang pangutana, patay na si papa ug mama namo ug nagpakita ron ug balik ang uyab sa kong papa sa una nga maoy nakapalit sa iyahang yuta kay may papirmahan kuno siyang dokumento namo kay pagpa-subdivide nila sa yuta kay iyang gibaligyaan ang iyang igsuon ug magpatitulo sila. May kalabutan bagud mi ana nga ulitaw pa man si papa pagpalit niya sa yuta ug wala pa man mi mataw. Question. Kay duda ko, nganong papirmahon man mo kung legit og legal og hapsay ang mga dokumento sa pagbaligya sa yuta ngadto sa uyab no sa imuhang papa. Kay kung nabaligya na og legit di naman mo kinahanglan unta no. So pasin for all intents and purposes wala gid tarong or legal nga paper sa pagbaligya ana no. I don't think dapat mo pirma. I don't think you should sign any document ug naa man gani ipapirma sa inyo ha. Mahimo bang daghan mga abogado din ha, no? Silang Attorney Ted Lagang, si Attorney M.M. Bernido, mga barkada, mga ginanako din ha. Sa Bohol, may pagmuduol mo ani nila, no? Unya, sa Attorney Buloy Boyser, kani sila, mga maikining abogado din ha sa Bohol. Gumigaw na noong ko ninyo da. Kanang, duola kuno ni sila or any lawyer for that matter o ipakita sa ang dokumento nga ipapirmas inyo para mag-guidean mo kung dapat ba mo pirma or di. Kay for all you know, basin wala to'y deed of sale. Katulong pangutana. Ang ingon sa kanhing uyab sa kung papa, magpatitulo sila kay magtukod og apartment ang iyang igsuon nga iya sang gibaligyaan og parte sa among yuta. Unsa kahadiay ang iyang pagpalit aning yuta? Wala ka sila gibuhat nga kasabutan or deed of sale ni papa. Muna akong pangutana kay nganong wa man na nabalhin after all these years. Kung legit manggod ang yuta, ay ako po'y nakapalit, kibaw manggod ta unsay proseso sa pagpalit og yuta. Bayad ta, kung titulado ang yuta, bayad tag buhis, ipabalhin dayon na to. Ang titulo sa yuta ngadto na to. Unya di man na nato mabalhin, di man ta kabayad og buhis, kundi ta kabayad og buhis.
Di man sa ta makabayad og buhis kay kailan ta magpakitag deed of sale. Sumuni akong pangutana nganong wa na nila nabuhat no after many years. Unsa gyud ang dokumento nga ilang gikuptan mo nang mingon jud ko inday Mayla ayaw sa gyud pagpataka og pirma og dokumento please no kamutan ng mga naminaw dire ayaw lagi mog patakag pirmag dokumento basa og tarong sabtadaan unsay gipasabot sa inyong gipirmahan sabtapod og unsa nyay mga legal nga consequences sa pagpirma ninyo magduha-duha mo adtog abogado og kanor mga kaila ninyong abogado para mapasabot mo. Ikaupat, katapusang pangutana mo balik kuno sila dala ang dokumento nga ilang papirmahan na mo. Mao'y tambag sa among iyaan nga dili lang mi mo pirma, correct si iyaan. Kay basin mabawi pa ni namong yuta, that is correct. Posible ba? Yes! Kay kung why deed of absolute sale imuhang papa, kamoy magpabiling tag-iyas yuta. Uy, di ba? Ug kung pugson mig papirma, magpabayad ba mi? Of course, no? Ngayon may dili ta. Kay wa man di ay mo deed of sale. Di man mo nila mapapugos o pirma. Okay? Pila man sab, okay ra bang 10K? Huy, kagamayan ng 10K, 400 square meters sa Tagbilaran, ayaw gyud. Ay pataka day, ay pataka. Susiha sa, una. Susiha sa, og nabag yun ay deed of sale or wala. No? Pwede gyud na nimo mapatan-aw kay. Imagine na kung naanay deed of sale kadakog bayranan sa buhis ana. Basin hinya hinuog papirmahon na lang mog kanang kamo na kintahay nagbaligya na isip eredero oy ngano gumobaligya mo wa man gani day nay dokumentos pagbaligya inyo ng yuta no o gusto siya aw palitan ninyong yuta namo inyong presyo dili 50,000 maski pag ididak na to tong 50,000 sa inyong presyo basta among presyo ang gamiton and ang basis na to market value now ug unsa man ganyan ang dokumento ilang papirmahan sakto imong tiya day look for a lawyer para mo pasabot ninyo ug unsa na nga document. Gismil inday perting gamaya in town ana. Ayaw, doon tag-abogado. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.